Ngano man ni say. Oh, ngano man ni dili lagi siya. Dili siya slide sa problema niya. Ano kanino? Sa kay maayo buhaton mo na kuno para mag-slide siya diretso. Unsa kay problema nino? Dili siya slide, unsa man jud? Say ko na ni. Bugat mo or dili mo ko na kung short ni gamit. Sa man diri oy. Okay, babae. Oh, Dai kan. ano man? Padidit ka dili. Pagdali daw padidit ya kay musunod me. Ang problema nga, dili man siya mo diretso na mo. Mupilit man ko. Ano pilit? Padidit mi ba? Padidit na. Kanya nga mangilong man mo nga, kung pinakauna diri. Ikaw ray tao dire dali ko. Kanya saan man ako ni nga dili man ko magpadulong paubos. Nagbayad mi diri ba nya? Pimili mo pagpadidito, no sana mo pag benepisyo sa among gibayad diri. Ang ako kanino nganong dili ko madiretso paubos. Problema na na ni mo. O problema na ko na ninyo dira. Ako nakauna diri ya, parehata nagbayad no. Ay puno kambakan ka na mo. Wala mo dira, basta ako diri ara ko antod nga maadto ko dito sa paubos mo. Kala ko na. Suko. Bayhana na. Kuman man nga resort dahil kumon ikaw ra magoy karapatan nga mong padidit diri. Kaya kung saan ako lang ani, dili man ko magpadulong paubos. Ano nagsamok mo riya? Say kasamo ka rin riya. Ay wala boss, kuan. Hindi ako kini. Mahadlok siya mo padidit ba? Ayaw mo pagsamo, kaligo lang mo. Enjoy lang ninyo ang inyong moment din niya. Okay ra ba? Okay ra. Kasi nabot ra ba mo? Tawa. Tanawa. Padidit ka lagi. Kung saan man ako magpadinit no, nga dili gani mo diretso sa paubos no. Ah, pasensya na yung kailan ning kauban na mo boss kay. Unsay kauban nila. Ari na lang. Para ma-enjoy ninyo, ma-feel ninyo ang moment ninyo kapag kaligo. So, miss, magi na lang sa nisa para ma-slide ninyo sa paubos. Okay na ba na, miss? Una dito, may slide. Unsa man nila ako magpa-slide no? O may slide. Tama na. O may slide. Happy lang, dapat malipayon ta, okay? Dapat una ka dito para mag Dara ko diri ba? Wa jud ko na adto dito ko. Ay, ikaw rin nagbayad? Tama na. Dili ako lang boss nga kung mag-una unta siya kay para ma-slide ko diri. Musunod me. Unsa ko rin magsunod no, nga gani ara ko diri. Di Ano siguro ni? Ano na siguro siya gibate, kanon di siya may slide. Magutan na siya kung siya ang problema, kanon di siya may slide. Utan na. Ngano di man ka ma-slide man nga danlog naman kay ini. dili ko gusto nga maadto ko paubos. Gusto ko nga mag-una ka slide sa ubos samtang ako ma-slide diri naay mo salo nako dito. Kaya po padulong ka sa ubos, mangyabi mo salon ako. Sa may mo salon ako adto ko dito. Alangag mag-una pug ko dito. Until kaayo. Kami na ulahin niya ako mag-una. Pero Kap. Asa may mas mayo brad nga muna og ka dito niya siya mo salo, ikaw mo salo sa iya ha. Di po pwede kay gusto man nimo pa dili. Dili ta maghumam diri, dili aron ta. Ano na lang, magduga na lang mong duha. Di ba mo siya mo isdog? Pa magpa-slide na lang mo dungan mong duha. Para wala na siya. problema sa kadungan dito. Kasi duhan ka bastos ba nimo? Wala ka dira oy, basta. Dili ko gusto nga maadto ko dito sa ubos. Hindi ka gusto pa na ko yun na. Pagulat. Di man siya mo pailong ko na maggamay bata ni. Ayaw ani brad. Ayaw na mo pag-away ha. Happy lang, love lang tanan ha. Sige boss. Kasi nabot lang mo, ayaw mo mag-away kay para ma-happy ang ato ang adlaw. Okay? Salamat kay boss. Itan ba gyapon ka? Abin, Kuno lablab, kita ra gyapon ka. gani nga kami diri ba? Sige niya, unsa ko na ko ni. Dili ko gusto ba nga maadto ko dito sa ubos nga wala mo salon sa kuha. Ikaw diri ka ba? Okay. Andi man ka mahawa diha. Hindi ko gusto no nga mahulog ko dito sa kan, lain kan. Bahala mo dara oy. Init ba? Tulak tingkat. Tulak na. Kula taon ta mo. Wa ba? Siya wa. Saya. Ano ko? Kunya nang gusapot mo. Bakit ako kay magkuha padilit ko? Oh, unsa lang po ka bastusa pa ni mo oy. Padilit ko. Muna ako. O di diretso man ang gisa niya ako dili man magi. Awa diha ba? Gani nga rami diri ba? Kunya ako may nauna. Ayot sa bukol. Isam itulak pati ka? Tulak na. Oh, sige. Sige. Tulak nila. Tulak na ba? Oh. Akaw na ba? Oh. Oh. Para sunod ka. Bastos. Ladi ko ko. Ay! Ito ba dili? Ah.
habang ikaw din hinungdan ano ba? Ano Bahana ka. minum na lang? Naligo na mo kaya. Ah! Mana daw? Alin? Ano, hindi ka na ninyo. Mula. Ikaw. Hindi man mumukan Ikaw magudaan ba? Tay, Hindi ako. Kusog. Wala din. Ay katong sulugan ko sa kanya katong motomot mga tupon. Babae ni dapat. Oh, isa'y babae. Isa'y babae. Pag dire god kay ikaw may salane. Ano, kilundan ko ninyo diya. Ikaw ani din. Ano, kuman. Ali dire ikaw ni automat ani. Ikaw ano yun? Ay, kaya, bubukod. Dawa nga. Nadarawa. Dali ba? Kamat ka nun ni. Ano man niya? Automat ani mo kay ikaw nakasala ana. Katawa ba ka? Ayan, ano niya? Ako rin ang sayop niya. Tanawa na ako. Og ni kuan pa ka kaniya wala na lumos. Usaha ko ni. Imaw-tumaw. Kuman. Why? Sopsopon ang ilong ba? Ano ka niya? Oo. Usaha itong kamot, ana. Buot ba? Sabi Do? ka kung ano na. Tanawa. Kanya? Tanawa na. Hindi ana. Ang ilong ana. Sige, sok ba. Oh, niya, buhi man. Unsa man? Nalumos kagani. niya wala. Sungo, Tawa ni boy. Buya ni Opay tay. So, ayan guys. Ano meron dito sa mga resort. So, nag-ima make short video. So, kaya sana nagustuhan ninyo. Don't forget that this is an education. Okay, Okay. Sama. I-take ko lang sa video ko ngayon. Shout. Facebook. Shout out kay Cristel Fuentes no from Santa Maria. So thank you kayo sa pag-approach dito itong pag-isida na ko last day. So thank you and see you soon. And welcome back kay TV na TV Rondo. Suyo sa Cavite ni TV. So nakawa naman. And of course, Ashley na po dire. And to be followed by Give Heart. So, ang pambansang then syempre no, ang ato ang masakiton nga Ron sa nag-shoutout mi ron sa nagpa-shoutout sa YouTube guys. Pa-shoutout ni so excuse ako shoutout kay Sansky Oy from Ilocos Leyte, then kay Melanie shoutout, and syempre kay Miguel Lano Santa Ana, then kay Boss Dodong Rolando shoutout, then shoutout kay Rinan Abando. And shout out kay Jipoy Orong, shout out kay Josabel Chano, and syempre shout out kay Cecil Paulinar, and shout out kay HDTV14. Pag-support sa YouTube channel, then kay Alexander Wapert. So yes, nakita na yun ako si Prasa na all at Prasa. Hi naman si Alexander. Then syempre kay Stickboy Vlog, shout out. Then kay Louie Marabusa, shout out. Joseph and then Domile, shout out na rin kay Babaeng Joker Kusog Musaya, shout out. Then kay Agulo TV, shout out. Shout out rin kay pag-support sa YouTube channel ni Stokoy TV. Then kay Biro XFF Junior, shout out na rin kay Rinel Avalo, shout out kay John Ribanga, shout out din kay BM Sartrelo, and kay Rosmila Pasyol Kasyong, shout out din kay John Mara Binosa, shout out taga Migom kami, shout out taga Migom kami, shout out sa mga kaalaman ni Jerome, then kay Sisi Istoba Salva, shout out kay Jennifer Ongkoy, shout out na rin kay Joel Balmona, shout out kay Benzi. Okay, so kana lang sa akong ma-shout out rin sa YouTube guys. Ang uban sa sulod na po ikaw kung gusto mo shout out. Shout out. Shout na ko akong pamilya dira sa Minlan, Amping mo Permi, o sa akong mga kauban dati sa Kabakan, sa Christine Bake Shop, sa Ashley Bake Shop, o sa akong mga barkada, o sa akong palangga diha. Unta, maayo na yung utok, o ginlo na. Narko Permi. Sana all. Okay no? Last banat na. Bongs, Amping Permi. Okay no? Shout out na ikaw Jelly kay Bato no nasa Marble Knife Sunday mong pag-drum may mong pag-drum para sa pagkalagat sa Ginoo. Shout out na ikaw Clarence Lingatong nga nasa Kapatagan men. And Shout out si Ma. shout out kay Yox Oda ng Japan. So pag-support sa yung YouTube channel Yox Oda, please atong tabangan ni katalado na to. So guys, and shout out kay Emanuela, and syempre kay Endot. So cutie. Endot, ilingon ako nimo Endot. I love you Endot. Endot.
Sa sunod na po no, mag-shoutout dapat may sunod. Sa wala na shoutout. Shoutout kay Grace Patrico Gokong, kay Tito Bong I-shoutout ko, Ron. kay Dr. Ron, Len, i-shoutout. o tanang family sa Trip FM, and of course Marcelino Manuel o kay Lisel Manuel Marcos, any Darrell Sulutan sa Tomodos. Panalang guys, don't forget to like, comment, share, and subscribe para Updated po sa mga video. and syempre signing On time sa Endot Telabio signing off.